Luyo sa kainit sa panahon, gilawig sa barutong nagdala ni Patron Santa Ana ang suba sa Agusan River. Daghang mga deboto ang niuban sa Flowwheel Parade. Nagatang na usab ang ubang deboto nga duo sa suba nga kabaranggayan sa paglabay ni Patron Santa Ana. Naglanog-lanog ang kasaba sa mga tambol isip sa katradisyon nga gituuhan sa mga deboto ni Patron Santa Ana nga paagi sa pagpahaw sa mga daotang espiritu o sa pag-welcome kaniya. Sumala sa karang tinuuhan ang lalong nga pagsali o pagtuo sa labaw nga magagahong pinaagi ni Patron Santa Ana nga inahan ni Birhen Maria mirakulosong makaayo sa unsamang sakit. Importante kayo sa debosyon sa mga Katoliko sa Butuan kay siya ang nagahatag og mga pangproteksyon sa kaniadtong panahon diin ang Butuan gibisitahan sa mga katalagman sa sakit o diya sa mga kakuyaw diya sa katubigan. So gipangayo ang pangama intercession sa mahal nga inahan ni Maria aron kapanalipdan ang mga Butuanon. O gihimo nato ning tradisyon kay kaniadto sa iyang piyesta isuroy gyud siya sa Agusan River. Gilibot ang rebolto ni Patron Santa Ana sa mga kabaranggayang duol sa suba. Dagkong kabahin sa kasaysayan sa Butuan ang Agusan River kay dinhi nagsugod ang sibilisasyon o kakuhaan sa panginabuhian sa mga Butuan kaniadto. Ang pagparada kay Patron Santa Ana sa suba mausab paagi sa paghatag pasidungog kaniya sa grasyang nadawat.